Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. And I'm sure, taon-taon sad mo nga naghuwat. Nining ato ang bagong istorya nga ipadangat kaninyo. Pinaagi sa tong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa itong mga kaigsunan diya nga karon pa lang nakatanaw, welcome sa tong YouTube channel. And then, basta nakalimot mo sa pag-subscribe, pag-click sa notification button para ma-notify mo sa mga bago na itong mga istorya. Sa ato sa mga kaigsunan diya nga dugay na nagsitanaw na to pero wala pa ka-subscribe, please subscribe. Okay? Ug sa mga tanan naka-subscribe na, God bless you all. And naghinaot kong makahatag kini ninyo og kalingawan ug pagtulunan kini mga pasundayag nato nga mga istorya gikan gyud sa usa sa inyohang mga YouTube subscribers diha nga nagtan-aw karon. So, karong adlaw lahi na sa nga istorya ang taga natong pagtagad. And sa mga nangita sa mga daan natong istorya, pwede sana ninyo nga makitaan sa katabi with Ate Gems. Nya i-subscribe ug like na lang pod ug click the notification button para ma-notify mo sa mga bago na itong mga replay nga ipasundayag sa dito nga YouTube channel. And kung ginasa mo nga mapada sa inyong kagalingong suwat, pwede na ninyo ipada sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ninyo ang video description below para makuha yung sakto ang ato ang email ad. So dito maglangay o ganiyan na ang ato ang sugilanon karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Ang atong istorya karong adlaw, istorya kini siya ni Alice, ni Ma'am Alice nga naguluhan og pure heart. Yan, kinsa ba nato diri ang dunay pure nga kasing-kasing. Atong paminaw ng istorya ni Ma'am Alice diri lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, kumusta og maayong adlaw? Ako diay si Alice usa ka minyo. Dunay upat ka anak ug ang akong profesyon kay usa ko ka college instructor. Sumode nga Ma'am Alice. Ang akong bana nga tawgon lang nato sa pangan nga Berting kay maguwang nako og edad. 8 years ang among age gap, mao nga pagminyo na mo dili unta mo sugot ang akong parents. Kay gawas nga maguwang nako og edad, wa po'y klarong trabaho. Nag-sideline lang siya drive ug habal-habal. Kaniadto samtang bag-o ra ko naka-graduate sa college. Gugma ang nipatigbabaw niya itong ikayuna kay nagpakasal gyud ko kang Berting bisan og ganahan ng o di ganahan ng akong pamilya. Napugo sila sugot kay mabdos naman ko. Sa mong kamagwangang anak nga si Sylvia. Ang nakatalaglaay sa mong relasyon Papa Joe kay gisugdan og you and me against the world. Unya din nagkadugay na himo ng making love out of nothing at all. Kay ngano? Sige man lang gyapon migbuhat og bata unya sige pud og away. Niabot og upat ang among anak tungod kay kada o mahubog si Berting mudayon dayon og lapa sa karniro. Unya masuko og di palapaon. Mayon tawag responsable dili ra bagyod. Ang iyang pangita kay taxi driver. Pero ni kahuman siyang duty nga imbis i-intrigo ang iyang kita, muadto man hinuon sa beer house ug mag-inom. For how many years, I kept my family intact kay bisan pagpalahubog ug irresponsable si Berting, pero kung di siya mahubog, buutan man pud kini ug mapinanggaon sa iyang mga anak, mao nga love gihapon siya sa iyang mga anak bisan og unsa pa si Berting. Siya gyapon ang ilang amahan. Pero bisag siya'y amahan sa akong mga anak, gi-pa-blacklist siya sa school sa akong mga anak o sa school nga akong gitrabahoan. Kayon saon? Basta mahubog si Berting mo ato sa school sa akong mga anak or sa ako unya magbinastos. For example, nga pangitabo nga nung di pwedeng mukuha si Berting sa akong mga anak, labi na sa kinamanghuran kay diya higayon nga gikuha niya sa school si Jason nga nasa kindergarten pa lang ni adto. Tungod kay papalagi gihatag sa gwardya
si Jason. Ang naitabo, wa giuli ni Berting ang among anak o gidala dito sa beer house si Jason. Ang suki niyang beer house kanang muryo-muryo ra pud og style. Kay nganong gipasud ang bata. Nakita gyud si Jason sa mga babae nga nagsayaw-sayaw. Gipabarangay nako ang beer house pero ako pa'y giingnan nga di ilang sala. Sala samahan mo'y nagdala sa iyang anak dito. Giaway na kong taman si Berting. Wa siya mutubay nako niadtong wa pay alkohol ang iyahang utok. Pero diyang nahubog ug usab diha siya ni baws ug nasukmagan gyud ko, Papa Joe. Ako siyang gipalayas kay dili to maoy unang higayon nga iya kong nadapatan. Niabot na mi sa point sa akong mga anak nga di na namo pasudlon sa among balay si Berting. Among sirad-an ang among balay labi nagmahubog unya mutawag dayon mig pulis or tanod para magpatabang. Ingon na nakagubot ang akong kinabuhi. Akong gipas-an tanan gikan sa badlungon na kumbana hangtod sa pagpadagan sa among pamilya labi na sa pinansyal. Mo siguro to'y rason nga halos kada adlaw sa puton ko sa akong klase, sa puton ko sa mga tao, sa puton ko tanan. Pirmi na ko madunggan sa ubang mga students nga wa kuno ko'y kalipay kay sige ra og mugtok ang akong naong og dili mo smile. Di managad bisan og naay mo good morning o mo greet nga estudyante. Si kadali Papa Joe kay syempre sa akong unahuna naglupad kung naunsa na ang ako ang mga anak. Base og nanapoy mo text sa ilahang school nga nang hasi na pud si Berting kay mamugos nga musud kay kuhaon ang among anak sa school. Usa ka hapon niya to human sa akong klase ni Bundak ang Juan. Napungot na pud ko kay madugay na pagkuguli sa amo kay gawas nga nihit kay ang sakyanan. Traffic na pud kayo kay basta mag-uwan, mag-traffic man dayon. Alis, pakuha na lang kang Berting kay taxi driver baya imong bana. Di pa siguro to hubog kay na masayro para orasa. Matod pa sa akong kauban nga instructor. Ay na lang makautang po kabubuton niya unya kwentahan ko ini kahubog. Mangaway na pud nako. Hasta akong mga anak apilon. Tubag ko pa dungan sa paglakaw paingon sa gawas sa campus dayong abli sa akong payong. Pero pagbuka sa akong payong maugi paghuros sa kusugkay nga hangin nga da sa unos. Nabali ang akong payong. Mao nga nabasa ko sa uwan. Gidimalas jud ko atong adlaw. Bisan og bugnaw ang panahon pero init kaayo ang akong ulo. Napahimungtan nako ang payong kay gibukbuk na ko sa yuta unya gilabay dayon lakaw og nagpasiulan. Wa di ko sa kaminutos diyan ni paingon na akong estudyante nga lalaki nga nagdaog payong. Unya iya kong ipayungan Papa Joe. Kung naapat to sa Korean na telenovela katong eksenaha romantic unta kaayo to. Pero sa akong sitwasyon nga wa ko kaila sa word nga romance or romantic kay naara gyud sa akong nahuna pirmi ang kabisi o konsumisyon ra gyud sa akong bana. Mamalis ihato na lang di ka naamang ko sakyanan bagong pinalit na sa akong kuya. Brand new na Honda Civic. Pagkadungog na ako sa iyang gisulti na palingi ko sa iyang naong. At first man good, wa ko kaklaro kinsa tong estudyantya. Sa kasalibo kaayo. Sa ulan, unya ako iyang gipayungan, bahalag siya nabasa na. Dito na ko naklaro kung kinsa. Actually, ilado siya sa school kay medyo special child ang maong estudyante. Nga, tawag lang na ako sa pangalan nga Santi. Popular si Santi sa among school kay matud pa nila kay ADHD kununing bata. Nakat-on kununing sulti kay dako na. 8 years old na. Pero dili pud siya bungol. Amin na lang amang kay di man makasulti. Pero wa mo surrender ang iyang kuya sa pagpa-therapy niya. Hangtod nga nakalitok nag mga words. Tungod kay delayed lagi, late po siya nga naka-eskwela. Hapit 30 years old na siya. Mao pa'y pagtungtong sa first year college. Pero bisan pa og delayed or special child o naay mutawag niya autistic pero si Santi bright kayo. Labi na sa science o history. Doon na lang yung something ang iyang inistoryaan pero maklaro naman po o dalira nga masabtan.
Nari kay license Santi. Pangutan ko pa niya. O wala ko'y license ma'am. Akong driver na tubag pa niya. Sa ko huna nga, wow, kalaysyon ni bata Honda Civic with driver yun di ay. Sumoto nga ni sakay na lang ko sa iyang sakyanan kay wa magyud ni hunong ang uwan. Unya, kana pa, nga di ko maglisod og commute. Samtang diha may sa sakyanan, nangutana si Santi nako. Wadi ay ka kukuha sa mong bana, ma'am? Ha? Wala na ko'y bana, buwag na mi. Tubag ko pa. Unya, nakita nako nga, ni pahiyom siya nga murag nalipay nga, buwag na ko sa kumbana. Og nangutana siya balik. Anong nagbuwag man mo? Wadi ay mo nagkahigog maay? Sa una ra Santi pero karon wala na. Ni pahiyom na sad siya o niya ni duko. Samtang nagdaga na sa kinan, sige siya kanta-kanta nga kanabang murag happy kayo siya. Si Santi ra nga akong nailhan nga na something sa pangutok pero maro-maro di ay kay gituyo niya og hatod ko sa amo para mahibaw-an ang akong address. Tungod kay pag-abot sa adlaw nga Sabado mga alas 3 sa hapon, niabot sa among balay kay mamisita ko na siya. Nakuratan na lang ko nga nagbitbit ang iyang driver sa mga bag of groceries. Santi, ganun gadalam ka ng mga groceries para asa na? Pangutan ako pa. Dito bagput siya nga. Nadunggan maguti ka Ma'am Alice katong nisakay ka nako ba before. Nga nag-uwan. Katugod, diya ra ko sa imong duol. Walang ka kabantay kay pirmi man kang busy. Kadungog man ko nga nakay kay story sa phone nga mamalit pa ka grocery o niya kauwan nun. Saon na lang niya suko pa kay imong payong kay nabali dayon ang imong gilambos imong payong. Nakita day ka ato. Medyo nauwaw pa na akong tubag kay maestra baya ko. Pero akong mga aksyon dili pang role model Papa Joe. Ni-smile ra si Santi og ningon nga, "It's okay Ma'am Alice, uy naanad na ko nimo makakita nimo nga manghagis. For all you know, dugay na ko nagsunod-sunod nimo. Wa lang ka kabantay kay permi man kagadali." Nasya ko niya itong igayuna nga naadi ay ko'y stalker. Si Santi nga 28 years old. Dunay mild autism pero bright. Nausab-sab nga sa tanang lalaking estudyante pagyud ang naibog nako na pa may something sa pangutok. Nakadungog lang siya og mga grocery ko iya kong gidadaan sa amoa o groceries. Unya sakto ra bagyud ang amo mga needs sa ako ang mga anak. Giyon sa kanya pagkahibaw usay ako mga panginahanglan ato. Gusto ta nako mahibaw-an kung dato bagyud kaayo si Santi. Pero no need na siguro kay sa iyang service palang daan nga brand new nga Honda Civic with driver pa. Di gyud siguro ni basta-bastang bataa. Correction di ay, dili na ni siya bata. Kay 28 years old na si Santi ug matod pa niya first time pa siya nahigugma. Nahigugma? Kakinsa man ka nahigugma Santi? Siyak pa na kong pangutanan niya. Usa ka adlaw nga namisita na po siya sa ako Nimo ma'am, I love you Ma'am Alice. Tubag pa ni Santi. Nga very straightforward, wayo kunukon. Way ko kauwaw nga nanguyab ug usa ka maestra. Dili din ako under si Santi. Kay ang ako mga gihandulan, pulos man mga major subjects sa mga higher courses. Pero ngano ako man nga tiguang naman ko compare nimo. Minyo pagyug ko pamilyado niya na ako yung mga anak. Ikaw ang gipili Ma'am Alice kay nagsugod akong feelings nimo. Niya itong gitudluan ko nimo pag-answer sa math problem bisan og dili ti ka instructor pero buutan kay kanako matinabangon kayo. Tanan naani mo ang qualities nga akong ganahan sa usa ka babae. Baka prangka naman yun lang yun ni Santi. How I wish ingon ana ang mga qualities ang nakita sa akong bana na si Berting diri nako. Siguro di siya maghubog-hubog o di niya pasagdan nga maguba ang among pamilya. Santi, salamat sa mong love nako pero di man gud na mao kay gawas nga maestra ko o estudyante ka. Dili na pwede sa management sa school. Unya, mura naman tikag anak good. Unsa naghaog adto na lang kang Sylvia, akong anak nga dalaga ba. Si Sylvia nga diya sa kusina nagpaminaw namo. Akong nakitaan nga nisiga ang mata og naguba ang naong. Nisinyas pa siya nako nga,
Why me? Ang akong mga anak, very polite sila. Sa mga ingon-ani nga sitwasyon sama kang Santi. Unya na sila manungog nako kung mulakaw na si Santi. Makasanaol na lang kuno sila kay naa kuno ko'y admirer. Usa kay gayon ni Anton ni kuyog si Santi namo sa akong mga anak nga nanimba. To be honest, kung lang taon ming magkuyog tanan si Santi ang murag kamagwangan akong anak. Nilang tanan. Sayang ba yun ta si Santi? Kay gwapo, taas, sakto sa barog, mga 5'7" ang height. O gumano panimba ng gawas mi sa simbahan. Unya, nakita mi tiguang lalaki nga nagkadungsingot nga nagdala og naninda og balon. Kaluoy pud in town sa tiguang wag yoy namalit sa iyahang balon. Matud ko pa. Pero sa hinay nga tingog nakadungog di ay si Santi. Giduol niya ang tindero sa balon ug gipalit ang tanang balon. Dayon gipag-distribute niya sa mga bata nga nangagi. Oh, he's so sweet. Matud pa sa anak nga dalaga nga si Sylvia. Gilingin ako akong anak ug gingnan nga may pay ikaw na lang adto niya. Unya di man siya nako, di man siya na in love nimo. Tubag pa sa akong anak. Humanong pag-distribute ni Santi sa mga balon ni duol siya namo nga nagbarog ug nagpaabot niya. Butan kay ka Santi, you have pure heart. Swerte kay mong maasawa. Kini na lang si Sylvia ang ako ipaminyo nimo kay mas bagay man mo. Matud ko pa niya. Nikatawa og hilaw si Santi og nitubag nga, ikaw man akong gusto, Ma'am Alice. Pero pwede ko mangamahan nilang Sylvia o sa tanan nimong mga anak. Akong i-provide nila tanan ilang mga needs. Si Sylvia og yung mga igsuon wa makatingog. Tungod sa ilahang kapulait, dili sila mukatawa kay basin o magtuo si Santi nga gibugal-bugalan siya. Nakaila ko sa kong mga anak. Kaybaw ko nga saludo sila sa gugma ni Santi para nako. Nakaybaw pod mi nga ang mga sama kang Santi o kondisyon sobra-sobra ka loyal kung kini mahigugma. Usa kadlaw niadto gi-invite ko ni Santi nga patuon sa ila sa iyang birthday ug matud pa niya simple birthday ra gyud nga dinner. Kauban ang duha niya ka mga maguwang. Adtuan na lang maoy kay luoy pod mas maayo nga matubang nimo yung mga igsuon para ma-explain ka sa imong side kay feeling nako nakaibaw naman yun na yung mga igsuon ug asa na siya maglaagan ug asa pod niya igasto yung kwarta pasin magtuon na sila nga gipangwartahan na to si Santi. Suggestion pa sa anak nga si Sylvia. Nakunahon ako og sakto pod siya. Sa tinuod lang dugay na ko nagplano makiistorya sa guardian ni Santi. Sumoto nga nag-ilis ko og disente nga dress unya nagbutang ko gamay nga makeup og lipstick. Sakto ra gyud nga presentable ko nga matubang sa mga guardians ni Santi. Pila ra may istorya naabot ko sa panimay sa pamilya ni Santi ug gitagbo din ko sa iyang duha ka mga igsuon. Mabiabihon ug maayo kinaiya sila si Lauren nga kaedadan nako naa sa 46 to 47. Mao siguro na yung edad. Ang nagsunod ni Lauren mao si Arnold nga nasa 40 tahon ang pagidaron ug nila pa maoy nag-provide kang Santi sa tanan. Ug unsay pangayoon ni Santi, ihatag yun kuno sa iyang kuya Arnold. Grabe makatiman ang duha ka maguwang ni Santi nga murag og royalty Papa Joe. Mo nga gibati kog ka-awkward kay basin nagtuo sila nga naa may relasyon sa ilang mangod. Moto nga ako silang giprangkahan nga wa may relasyon ni Santi. Niadto lang ko kay gi-invite ko tungod kay birthday ni Santi. Kibaw mi Ma'am Alice nalipay lami nga bisan sa sitwasyon ni Santi, gitarong ninyo siya tagad. Nagpasalamat lang pud mi nga tungod nimo, nakita na mo nga malipayo ng among manghod. Binangga kina mo siya. Mao gani nga nagpabilin kong ulitaw. Mana ko magminyo para may makatiman ni Santi. Matud pa ni Arnold. Ako siya gipaybaw kung aware ba sila nga mugasto si Santi sa amua like magdaog mga pagkaon or usahay mga groceries. Dito pagput sila nga kibaw sila. Kaya ang driver ni Santi, parenti ra pud nila og maoy nagsilbing tigbantay ni Santi. Okay ra kuno nila. Dili nila issue ang kwarta basta malipay lang ilang igsuon. So wala pa ko ni pauli akong gipaklaro sa mga igsuon ni Santi nga wag may relasyon ug ang akong pagtagad kang Santi sama lang sa usa ka anak.
Sa akong part, anak ang kong pagtanaw kang Santi. Pero si Santi, dili inahan ang iyang pagtanaw nako. Kundi, uyab. Para niya na kami relasyon. Ug naa siya katungod nako. Kiniabot sa point nga magselos na siya ug masuko kung may bawaan niyang nibisita si Berting sa balay. Papabiya siya sa among mga anak. Ug napaghihapon siya katungod sa mua kay iyahan man putong balay nga among gipuy-an. Basta dili hubog si Berting, pasudlon siya sa akong mga anak. Ug kung hubog, di siya makasud sa amo. Magselo si Santi kung makibaw nga niya na si Berting sa amo. Manluod dayon siya. Ug di na muana og pila ka adlaw. Dayon, manabi siya sa mga tao nga cheater kuno ko. May na lang kay di siya tuhuan sa mga tao kay kailalagi sila ni Santi. Pila ka adlaw ra po si Santi nga manluod kay mubalik na po siya ato sa mua after pila ka days. Usa ka hapon niyanto nga niabot siya sa mua mo yan nakit-an ang ako ang black eye. Nganong na black eye man ka Ma'am Alice gisugpag kang Berting. Mabalak-on pa nga pangutanan ni Santi nako. Ditugan lang po ko sa tinuod. Oh, nakasud siya nga hubog. Ang kamanghuran magud nako ang niabli. Ningon ko si Berting nga di siya hubog. Ug nitupod ang among anak. Nakasud si Berting hubog unya gibuhat niya ang naandan niya nga magmaoy. Akong ipalakaw pero di mo lakaw. Hangtod nga nag-away mi ug nasukmagan ko ni Berting. Pagaybaw ni Santi nga gidapatan ko ni Berting nangisog kini og nilakaw ug abi na ko mo pauli sa ilaha. Pero wa di ay. Niadto sa taxi operator nga gitrabahoan ni Berting ug didto iyang gipaabot nga mugarahi si Berting. Pagkanaog ni Berting, gitagbo din siya ni Santi ug way ng pangutana gisukmag si Berting. Kinsa ka? Ano nukmag mga kalit? Matud pa ni Berting. Samtang naghimas pa siyang naong nga naigo sa kumo ni Santi. Ako si Santi. Og kuwang pa na imong sukmag nimo kung dapatan pa nimo kusab si Ma'am Alice. Pagkadungog ni Berting ni katawa og bugal-bugal nga katawa din ingon nga, ikaw di ay kadungog na ko nimo ikaw ang kuwang-kuwang nga nabuang sa akong asawa. Yes, ako. Ug sugod karon, ayon na pasakiti si Ma'am Alice ha. Kay ako'y mo kontra nimo. Tubag pa ni Santi. Di katawa og taman si Berting. Iyang gipapahawa si Santi kay di ko na siya mopatulog kuwang-kuwang. Pero di mulakaw si Santi. Di ko mulakaw og di ka mo promise nga di nimo dapatan si Ma'am Alice. Matud pa ni Santi. Nahagit si Berting ug bisag di panihubog, nagit siyang dugo ang pagka war freak. Di magkakamuhawa sa katubangan. Kini duwata ko. Matud pa ni Berting dungan sa pagsukmag sa naong ni Santi. Kausa ra gisukmag ni Berting si Santi pero natumbak ni sa yuta ug nagkirig-kirig. Daling ni duol ang driver ni Santi ug gitabang si Santi unya gidala sa ospital. Ang sunod nga pangitabo, Papa Joe, mao ang tumang kagubot kay gustong ipapriso sa mga igsuon ni Santi si Berting. Gikiyang ininilag physical injury o dagan pang kaso. Ako mo'y nangayog pasaylo nila. Nagluhod-luhod pa ko nila nga dilang ipadayon ng kaso. Kaya kung mga anak nang hilak naman po o dili sila ganahan nga mapriso ang ilang amahan. Matud pa ni Berting, ma'am, hinay raman kuno kayo yung pagkasukmag. Maguwang ra kuno sagpa. Pero ngano natumba dayon ni og grabe pa nga na hospital. Matud pa sa igsuon ni Santi. Dito murag nausab ang facial expression sa duha kay igsuon ni Santi nga murag nalukmay unya naguol. Naamon ni sakit sa heart si Santi. Ma'am, mag-seizure dyan siya basta naay maka-trigger. Sa pila ka buwan na magkuykuyog ni Santi, wa siya nag-mention nga naade siya sakit. Giurong nila ang kaso bato kang Berting. Unya sukad niya to, wa na ko'y balita sa nitabo kang Santi. Kay wa na pud ni balik og eskwela sa eskwelahan nga akong gitrabahuan. Ang last na ko nabalitaan kay gidala ko no sa Amerika para maoperahan ang iyahang heart. Pila ka buwan na nilabay ni chat ang maguwang nga babay ni Santi nagpahibaw nga successful ang operation ni Santi. Og hangtod ko no nito mga panahon na naghandom lang gyapon si Santi nako, Papa Joe. Matud pa sa ikso ni Santi nga dili usa sila mamalik sa Pilipinas hangtod nga makalimot si Santi nako.
Sa laing bahin si Berting tungod sa nitabo, murag nausab siya. Nangayo po siya pasaylo na mo o siya mga anak. Kasi magtuo nga ang sama kang Santi mao'y makapausab sa akong bana. Dili man po ni posible kay si Santi dunay pure heart. Dini na lang ko to Papa Joe og daghang salamat sa imong pagbasa. Kini imong magtatampo. Alice. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento